nga pinili sa Dios. Ito kini ang giingon ni Kristo, kinahanglan magpaubos. Kay magpaubos, magpataas, ipaubos, no? Mao ni ang sistema sa Ginoo. Mao nga iyang wala man niya kuha ang katungod sa mga eskriba o pariseyo sa pagtudlo sa mga tao, pero gipahimangnuan niya ang mga tao. Nga bisan unsa ang itudlo sa mga pariseyo o eskriba, sundon kay kini mga maayo. Pero dili sundon kung unsa man ang ilang ginahimo. Bisan karon siguro makasaway ta, may masaway ta nga mga leader sa simbahan. Kay ang mga preachers, siyempre ang imong itudlo, i-preach kung unsa may gitudlo sa Ginoo. Mga maayong butang nga makapahimo ka natong maayong Kristiyanos. Pwede man po nato ikalimod nga doon na tayo mga kaparian, mga obispo nga di pod makita nato si Kristo diha sa ilang kaugalingon. Usa sa atong mga intensyon sa atong kinabuhi isip mga Kristiyanos nga makita si Kristo dinhi kanato. Aron usab atong madani ang uban nga motuo kaniya ug madasig sa pagtuo o pagdawat kaniya ang atong manunubos si Hesus Kristo. Mo ni warning ni Kristo sa iyang mga tinun-an. Kay kining mga eskriba ug parisiyo gusto man nila nga mahimong popular, sikat, gusto silang tahuron, yukbuan, nindot masad paminawon, bation, nga may muyukbo kanimo, may mutahod kanimo. Pero kini mga butanga ay intensyon, wala na ang tinuod nga intensyon sa ilang pagka-preacher, ilang sa pagka magtutudlo sa balaod, kay doon na may mga hidden agenda. Kung kita gipili sa Dios nga mamuno, atong himuon ang mga butang nga maayo, dili tungod sa atong personal nga intensyon, kundi mao kini ang giatas kanato sa Dios nga kinahanglan ato buhaton kung unsa man ang atong ministry, o atong trabaho. Kay kita mga sulugoon man, kung atong una-unaon nga kita sulugoon, at least di kini makapagpadako sa atong garbo. Kay once na ato nang bation nga kita importante, nga kita may dakong nahimo para sa Dios, mapagsigarbuhon na kita ni ana. Mutaas ang atong garbo ug wala nang atong pagka mapaubsanon. Ang gusto ng Dios magpabilinta nga mapaubsanon o masulundon kaniya. So dili lang sa mga leaders sa simbahan, kundi sa leaders ng atong nasod, nga isip sulugoon mo trabaho ta sa atong trabaho, nga bisan sila civil leaders, makita gihapon diha kanila si Kristo, labi na kung sila mga Katoliko, sila mga Kristiyanos. Kaya atong intensyon isip mga Kristiyanos nga mailhan og dawaton si Kristo sa iyang katawhan. Mga untang atong intensyon, i-purify nato bisan sa mga organisasyon sa simbahan, ng atong pagka-leader ay
atong dawaton ug atong himuon ang tanan natong mahimo para lang atong maisangyaw si Kristo. Kaya importante si Kristo ang mailhan, dili kita. Oh? Si Kristo ang atong gisangyaw ug dili ang atong kaugalingon. Mao na mga importante sa tanan. Ug ato lang iampo nga unta atong mahimo ang mga butang nga gitudlo kanato ni Kristo. Manindog palihog.